Ang rato ma? Ano oras ibabas baboy mo to, Glay? Ako sa baboy, kay dari naman mo ko'y bahay. Nama? Mo ko'y bahay, dari naman ko kudo. Ma? Ningon ra ka ma? Ay, ningon, tinunod yun, dari naman ko. Hi guys, good morning. Karong adlaw day guys. Kuan kanang mundang sa di kog pamagel. Paway sa kog pamagel ja. Nagpatay naman dari sa among udsuan. Nagpaibot kog taged ja. Kuan kanang nay mangibot kog taged og mutanong pag ginagmay dari kay jawat lagi pag maka kuan basak ni Manong Pedro. Mga na guys, ang patanon na pud sila gamo day guys, sumanaw na video. Kay nabisi lagi ko datos ang gi-process nga papel. Ja. Di tao day jud guys nga kuan kanang kusog manghusga ta kanang isang isikataw ja ingon si nga di kuno si di kuno sila gana di kuno sang among pamilya ja kuan pa na magipamagasagamong kagalingon ikaganahan kay mas daghang ganahan namo sa pila ka libo nga ganahan namo ikaw kakaila namo kinsami ang pamilya Burato hindi ko sa ganahan namo pabawaan pud mi na magus kami na magus ug di ka ganahan na sa among pamilya kay kinsar tong ganahan namo amo kami na magus so usap pa pud ikaw sis wa kakailag kinsa jud mi adto mi usgay ug unsa among pagkatao ug among pamilya wa ka ganahi wa pud mi ganahin nimo kinsa ray ganahan namo maray amo kayo mi na among kaugalingon na mo ipamagus wa kaganahi nanginabuhi raman migamo dari nga marangal among panginabuhi bisag naramis bukid na magurami na mananom ra ras bukid pero marangal among gibuhat wa minangilabot og laing tawo nanginabuhi ang migamo naning kamot ramis among para sa among pamilya wa kaganahi wa pud mi ganahi nimo kaganahan sila di kuno madawat ni Zag among pamilya kinsa man kang ko nang hilabot nimo nanginabuhi raman mi dari og marangal ng desbukid ijahay man tagpaning kamot madyo na naman ning ako na ning kamot ko nga marangal nga trabaho di parehada ng uban diha nga gituwaan ra nagtihaya ra gawat ra og tagaan nagawat ra og kanang pinaning kamutan sa uban nagawat ra maning pininang kamutan sa uban maunay taong ingana naghuwat ra og kuan nga nagtuan mao na nga ako di na pwede na magingana guys nga di maning kamot labi na nakoy high school labi na karon nakoy college wa ko naghinambok wa ko nagkuan bisag unsa kog unsay ahang mga vlog diri sa bukid mao nay tinuod na hang kinabuhi wa ko nagtutihaya diha nga naghuwat ra ko sa pinanang kamutan sa laing tawo nga naingana nga tawo nga nagigda ra nagtutihaya ra diha way buhat naghuwat ra grasya wa maning kamot kisa may kuan natong duha na ako ikaw kay sige ka panghilabot ako nang hilabot nang buhi ra ko gaha daris bukid mamageman ko magtanom ko naning kamot ko wa ko nang ngawat ko nagpakauwa basta kay mo nay tinuod nga hang gibuhat daris bukid wa ko nang hilabot sa nimo di ka ganahan nimo pud na pero kami naning kamot mig para sa among kuno mi magsalig ug laing tawo nga buhion bisag mamagul pa mi mananom pa mi naningkamot ni amo nang gipatuas among singot o ami nagkuan naghuwat ra og buhion sa laing tawo mao na nga adto panghilabot nga og di ka ganahan wa pud mi ganahin nimo ja karon day guys kuan manon kanang magtanom man lagi sa Manong Pedro mananom mi kay ikaw sis pag ginahinas yung bakba kay pasige ka ang isunod kasuhan na sa pagingana azo ko ing nga among pamilya panglait sa pamilya kay insog pamilya wa mi manglait sa gingana rami ramis bukid marangal among mga trabaho wa mi nagsalig og tawo nga mabuhi ra magtiha-tiha des sa ka
lugar nga nagawa trag sweldos kuan bagag naong ja magyana ka azok pangina kay marangal lamang kuno mi mangkuag sa laing tao nang kamot ni para amang mabuhi mi pagka eskwela mi di para sa uban diha nga natutihaya ran nagawa trag kuan tuwaan Buajang busog. murag unsa sale Murag buajang busog. murag basang busog pero azo lagi malang paglagi panghilabot kay arong Abi ka. di kana mo tirahon kay pasig sunod ikaw amang kasuhan. Isa. Kan ko. Ay guys, awas alis guys. Nagtungtong nas kuanas baboy kay way nagpasignal. Ma. Oh, dari na. Ato na po si imong mama day. Ano man? Kay Kagungan ka diha, ma. hagbongan og Ma, mabagsak ko nung lagi ko na na. Ida dari na masuk kumukod yo. Dana ka, ma. Ako banikaw, dari ko matuk. Dana ka matuok, ma. Ka, binuang rato, ma. Ida tinawad yo. Ano oras ibabas baboy mo to glay. Ako sa baboy kay dari na mo koy bahay. Sama. Mo koy bahay, dari na mo kumukod yo. Ma. Ningon ra ka, ma. Ay ningon, tinawad yo, dari na naman ko. Rani. Sang nanay dala. Na, dari na mo puso. Kada mo guwak-guwak na gabi. Hindi lang man. Ala ang lingkod magbawkot ra mo. Ala yan na daghalaning kuan tabuk. Mo pa kay kamar makaligi. Na, kamar kaligi ka. Di lagi hadlok si Kia. Kinsa ma? Iya maligo na ka? Adangan mo kaligo. Kasi alianan na ibagong bahay. Maligo na sa may mga nagligo. Ikaw Robe. Ah, kam. Na mga damag sana. Sige pa apila. Pero bus leksi dia. Kau. Pwede ka matumba nami. Na, Manami dari. hugma. Ayaw dari. Gamay na paghaligi. Hamay mong umalik si Tuana. Ito na. Kana ka. Hindi. Kana ka. Kasi ka magtanam diha. Kau, kamu magtanam. Ha? Panuto ko no, magtanam pagalita. Guys, wani panutuhay guys bitaw. Hilo ko diha sa mga di ka mamutanam dahil naingan nga aga ko ng beauty di ko no pang bukid, di ko no bagay sa bagaw. Ug magtanam res bukid pero manay among kuan guys, gidak ka na yan ang kapobrihan da res bukid. Kanis panda. Sagasa ko mukuzo gaziniro na malubang sa kanining lapok. Guys, mananong ta. Zuguzog is panda na zugoy guard sagasa ko dani kay musunod gazininang hiro Hi, dadto speakers unsa guys, magibot kog tagod. Pinagaman daning sa kaluwang guys, ato na ko dito tagod kay katong gitagerang dagto kay tanuman maputon sa last tani dani guys dani rak mo tabang sa kaluwang tagtaed mag ibot tago dato nila nang lalayog ni Ate Amalia. Ay, anak ako na na. Adol ka. Mangga to. Ay guys, gamay na lang may tunon dia. Das, karena kami dyan sinang lalay dia. Ate Amalia. Diya guys, tabang sa kog larot, kay gamay na may laro tunon. Kay katunang gitaram na to, mga laki man to. Ay nak sa laro tunon guys, kay pahuman na. Ano po ka? Mo niya ito ginabuhi. Ay, ibot rin na. Paibot man siya. Tuwa naman ba? Paibot ko. Ito, naman sila naglataw gapon. Kung sila malibot. Stop, banjir, gano'n. Ako naman yung tiwas ba? Diya guys, ikapoy na kog tanong, mariraman ko si Hutog Tagod. May pang baji ni. Gada sa lamanduhan, diya talihuman na po guys. Para ko katabang dari sa tagod na po kaya sakit nagbungkog, likod, ug tanong.